DIHP 612 sa Cebu, numero 1. Tatak RMN. Handumanan sa kaawit. Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminawan, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Kevin. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. It might be you. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano para sa iyon kaagi karon? Mo kining sa kalalaki nga nagtuyo sa Minglanilla, Cebu. Ang atong matatampo, nagdasingan nga Kevin. Recorded by X Thunder Gaming. Pangoy dahil si Christy ba na, maunhan ka gani na, malas juga. Daghan naman ng nguya ba ng Christy din sa eskwelahan, pero bisag usa, wapag na gisugot. So ay panguyab, kay basin pa ikaw na iyang sugton. Bay, ni Bob ito kang turpi gigay ko. Di siguro mo ka mga kumbaba kung nalasis akong tubangan. Nga, no samsa ni siya eh. Puro magagdi ka laki. Sige ka, maglangay-langay ka gani. Ako gay mulihok para nimo. Bay, Will. Katugong di ko gabi eh. Huwag ko makahimo sa akong assignment nanda. Dali ko, Bi. Para makahimo pa ko. Kevin! Nganong gitawag mo, Christy? Ingon si Ruel, doon ka na kay isulti na ako. Tinuod? Ha? Oo. Please, pero wala. Kalitan ko na. Uy, okay ra ka? Nangluspat lagi ka. Kwan, Christy, pwede nag-unyat na lang tayo magstol, ha? Murag, nisakit mo ko na buti yan. Ha? Hala no? Agbabae na gani dool guna ni mo niya, ikaw pagini balibad. Sakit lagi akong tiyan o kalit. Kung nana, ako basta makulbaan. Masakit akong tiyan. Ito, sili mo ba eh? Ay, suko pakalit eh. Kita ba nga natin kasi imong katurpi, oy? May lagwa itong malain si Christine ako na. Naunsa man kanak. Mura maglahom kayo ng gihuna-una nimo. Ma, Do na kay problema? waman ma. Nag-away mo si mong uyab? Ha? Uyab na. Di gani ko kahibaw mong uyab kay perming mag-una akong kulba. Uy, mao ba? Ambot bitaw ma. Nako'y nagustuhan nga babae sa eskwelahan, dugay na. Pero kung naana siya sa kong atabangan, mubuto magina kong dughan sa kakulba. Unya, di ko makaistorya niya sa kung gustong isulti. Mao nang dili ka kaistorya kay mag-una man ang imong kulba. Sunod nak, ayaw guna-hunaa nga nakulbaan ka. Maoyo na hunaa nga masulti nimo nga tuniya nga nakagusto ka niya. Ang importante manggod ana nak, nga dili ka magmahay sa ngadto-ngadto. Tungod kay wa nimo masulti ang gusto nimong isulti niya. Ma, Kay kung makauyab na siya, lain sa kayog anha pa kamusamok niya, di ba? Dili man sa da pwede nak, dili na maayo. Maong mentras pwede pa, sultihi siya. ma. Gusto sama. Kaliwag magmahay ko kung di na ako masulti nga ito ni Christine nga kung tinuod gibati para niya. Kevin! Ah. Maayo kay nakita ta. Ha? Nga naman. Di ba, ingon ka nga, doon na kay gustong isulti na ako?
Oo. Doon na, Christy. Kuan, Uy, bay Kevin. babe. Imong gitawag si Christy o babe, bay. Bay Kevin. Oh, Kevin. Oyab na miss mong amigo. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Bay, tagda sa taon ko, bay. Pilan magkadlong naglikay ka na ako. Sa may gusto mo tagad mo? Traidor ko na mo. Kami na ko kamigo ta. Iba ako kandugan kung nagkagusto ni Christy, pero nangunay mo ka? Giunay mo ko di mo, bay? Kuno ay concern kas akong katorpe. Unya na ito. Nasa na kay hilom nga pagbati ni Christy. Bay, gitabangan natin ka. Aron nilimad to sa Lions Christie. Ako'y nanguyab niya para nimo. Kay, tugay na kay kang wa mo lihok, good. Bay, So isuwar mong gutong ako, good. Gani ko magdahom nga iya kong sugton kay tanawar guning naong na ko'y kumpara si Muha. Sa ato pa. Inyo lang di ko giduaan. Oh, Christy. Christy, Kuyawan ninyo, no? Ingon ana lang kay katas yung pagtanaw sa yung kaugalingon para duwaan ako pagbati. Christy, paminawan ako ha. Sa nina. Hilom! Naibaw ka pag nga gisugot ka? Kaysa akong tanaw, buutan ka. Pero wala ganda yung pili rong panahon na, no? Kay bisan og batig naong, makaderdeg hapong binuang. Yeah, Christy. Ayaw na mo padool pa na ako, ha? Dili na ako gusto makita pa mo. Christy. Bay, sorry kayo ha. Sorry sa kay bay. Nya, sana may plano ni mo ron. Ako ba'y, di na kumutabang ni mo ha. Kay, tabagan na ka. Langay mo kay kagod. Ikaw na diskarte ko nung saon ni mo. Di na ko manglabot pa. Naiba akong naglagot pag yun kay Christine ako ron. Pero, bahala na. Mangisog na ko bay. Pasabdo na ko siya. Og sultihan na ako siya sa tinuod akong gibati. Huwag ka na. Naramanday na. Good luck ni mo bay. Nga ni dool man ka na ako. Di ba niingon ko ninyo? Nga dili na ako gusto nga na imo dool ni bisan kinsa ninyo na ako. Christy, paminawa na ako. Una sa tanan, gusto kong mangayo pa sa ilo ni mo. Sa among nabuhat sa kong amigo. Wa mo gito sa mong plano, good. Wa sa ko may bawa to. Pero, nabuhat lang to niya. Tungod ako. Unsa? Gitabangan ako niya ron dili ka maadto sa lain. Tungod kay ang tinuod. Ako gid mo doon ay gusto nimo. Dugay ra. Pero wa ko mahibaw sa ano ko pagsulti kay pero may mugod kong maunhan sa kahadlok. Kevin. Pero makasabot ko kung di namin mo mapasaylo. Ang importante na ko nga nasulti na nako ang feelings na mo. At least, wala ko yung angay mahayan pa. Christy, di gakos ka nimo. Tungod kinakagusto sa ko nimo. Dugay raw. Tinuman. Naibaw ba ka? Maong dili na ko sugton ang mga manguyab na ko. Tungod kay ang tinuod. Ikaw rang dugay na akong gipaabot. Christy, Unya, dugay mo kay kang nanguyab. Motong ako na lang gisugot si Roel kay nahibaw mo kung suod kay mong higala. At least,
pero may ako makakita nimo. Ha? So, drama ra to tanan nga naglagot ka na mo? Oo, good. Tungod kay gusto kong mangisog na gid ka musulti na ko tinuod. Nimong na-feel rin ako. Ha? Oh, naanasad ka. Nauwaw nasad ka. Naiilong ni mo ay namuwa. So, kita na? Sure ka? Sure kayo. I love you, Christy. I love you, Kevin. Karon, mag 5 years naming Christy. O going stronger gyud ang among relasyon. Dinhi na lang kudob. Daghang salamat, RMN.